Oy, nga namang gipalong yung wifi. Kabalo ba mo nga naay nakikunik? Wa mo'y katungod kay tag-iyara mo. Dapat kami ang mas priority kay nakikunik rami. Basig wa mo kabalo, nga mo ni bagong palisiron. Ayun na dong! Shit ka ha! Ya! Uy, ito! Kano! Uy! Uy, patay walang signal! Dong! Alis ka gawas! Dong! Gawas sa demi! Unsa naman po dia? Sugo na po. Nawala tong signal dong! Tanawa sa ditong wifi na to be! Nanunina yung signal! Naunsa mas kuya? Sige magpanugo. Napatay gibuhat. Pagdali dito ay sige yaw pagdali ba? Mapili ko ani ron! Nga, maupay manugo. Maupay sigsuko-suko. Sige na lang oy. Aya, bantog dahil hinay signal. Dagan kay nakakonect. Dagan kay device. Oy! Kinsa man sige connect dira! Palungan ko di be kaya ay gudana nila god! Kita raman re. Basig katong silingan nangunik na pod. Na! Palungan na lang na! Baga islag na sige ra sila connect wala bayan! Sige ya, palungo na nako. Babe! Nawala laging wifi! Ay, ni mga silingan na ni. Maupay nagpakunik, maupay mga dalo. Na babe, unsaon man di ako Shopee ba? Di ko ka-order ani ron. Lagot na kay kuan ni silingan to, babe. Mga hangol kay wifi. Tag-iyara sila babe, wala sila ikatungod kay nakikunik rata. Mao gyud, babe. Mo ni saktong palisi. Sulungan na to dito. Bantay lang na ron, tara! Ay, ni mga silingan na ni. Ayo, ang gawas ako mo be. Ayo! Dong! Gawas sa ang tao dong! Unsa nang po dia? Wa pa kay kanahuman si mong sugo. Manugo na po ka. Gawas sa dito be kay busy pa kay ko diri ba? Pagdali! Sige yaw! Busy nga nagdula ram kay kadiha. Oy, unsay ato? Ay, nga namang gipalong yung wifi. Kabalo ba mo nga naay nakikunik? Nadaot mo sabi-sabi. Ya, gawas para ko dere be kanay nagsige reklamo. Sa mana? Oy, kumusta? Oy pod! Unsay to yun mo sard? Nga namang gipalong na yung wifi. Kamoy nagbayad? Natural, kami ko'y tagiya, kami ko'y magbayad. Nagikunik raman mo. Ngano sige pa man mo reklamo? Wa mo'y katungod kay tag-iyara mo. Dapat kami ang mas priority kay nakikunik rami. Basig wa mo kabalo, nga mo ni bagong palisiron. Bagaan ninyo na no? Wala man kayo mo gihatag bisag piso? Nya kamo pa inay katungod na mo reklamo? Kinsa man mo? Ay, di gini ni madag istorya di ay. Dili gini sila gusto makigistorya babe. Aw, kung mao manggaling. Cards, bisag ganahan kag Ludita. Para dili madisturbo inyong Shopee. Oy, ka mga buta man din tawanaan eh, oy. Punta ko ako ng Lord. Babe, ipaon ang wifi kay basi makancel to atong order. Ang wifi, palihog-kugon. Ay dong. Palikog on dito kasi mayawaan pa ni ron. Sige ya. Paabutarat sa ha? Mo na ni ron. Ay, kadugay ba? Dam, kasi mo buto ha? Mubutog yun ni Ron, og di mo iyon. Oy, dong, dali dong. Kayo, nayawaan na. Dong, yun na dong. Shit ka ha? Ya, unsa to? Letsi ka, saksak pa! Ya, brand out man di ay. Ay na, napusilan ako! Sorry ya.